Makan ka, babe. Masuk mata. Babadaman! Babadaman! Ibabadak ko na! Agtal na ka, bayaw! Ibabadak ko na! Nalpas ti talon ng nadilapman ti pagayan. Kapay! O kapay, inya madamag. Tadji ka na bayaw kaw. Inya kwaan tadyay. Tasingirin ay pinangbaga na nga pangit ta. Iso nga ron. Nasobraan naman ti pinaginom na di kalmanan. Sa paminsan lang ba tayo ti pinaginom na ti makadomingo. Idi aginom tayo maninji kwadan. Mabalim mo ta. No kaya na. Ay kapay, sigurado ak, madi na kahit uminom ajay. Papay mate. Nasakit ulo na ajay. Sa bagay basta papanantalatasunan. Sige raw, agmotor talangan na yun. Tan. Ati lang motor mo ti gamitin tan. Kanya motor mo nga ay. Napirday. Madikpay na ipatarimaan. Di ba mekaniko ni Bayaw Mau? Uy, apaya. Ipakita manggaya mga ito motor ko, kini Bayaw Mau. Apay. Kada pirdi na. Jack Amaw, gamin narigat pampandaran no maminsan. O sige, tagaro din. Sige, intan. Di mo lang malmalpas ti trabaho. Arati naman eh. Awansang Uber mo bayaw. Siyempre tigsak uminom. Wow! Kal na ka bayaw, nabartik ka di kalman. Kasak mo na baga. Kaya binagan na kami din ni kapid nga. Pangit kami. What? Pasaw ka man eh. Oh, nagpaisaw, nabartag ka di kalman. Oh no! Sakay bayaw. Nagkukulit kayo. Nabartik kayo. Nagpapangit kayo. Oh, manang kapay. Nabartik man ni bayaw ka. Kita man. Oh, matanda na. Siyempre nabartag ka nga ron. Isu nalpas dyan. Nice! Sa bayaw, dararamidan. Apay manin niya bayaw. Kirugyan tayo man guminuman na. Madi mabalain. Adong ubraot. Puna yun niya. Kasla dumot ti customer mo. Nani? Ano bayaw, dagitan ay. Madi makikita. Wow! Yan. Kapay, tulungan ta malasunan ta na partak. Wan, tanasapa tayo nga ginaw. Ay, pangasyaw, di dakpat pagkalamanay. Alam to yatan, tasak timang tuluyan. Niya tao, pukpuk ka kaon. Ni, apay pinukpumuta ng birtaw. Wan, siya makamon, kasi bigyayan. Nga bayaw, thank you sa kataw. Ay bayaw, madimbagan bisa nata. Agtal na kakit-ditan, tasi kami tibahalat tuyen. Wow! Nya lagi di dagi tuyen, timandang kita. Gagyan malangin ay, istorbo kayo ti pinagubrat. Nya laki ni bayaw na ya. Nag-KJ ka kaped. Nya nga KJ. Karate Diyos. Karate Diyos nga. Kalaman si Diyos ajay. Parehas kaya lang namutta lang. Si Kangay, among garawd. Tuwan apay mutta lang na padayaw. Anagorday KJ. Iti KJ, karabas. Diyos ajay, mutta lang. Kasigan ti meaning na ajay. Now I know. Nga bertaw. Mumaon. Baga-baga ka ti KJ, di mo gaya mamaw. Naglain ka talaga bayaw. Siyempre siya.
pay. Wow. Gusto ko datan. Minum tayo gitdeng. Wan, umaldaw manin nay. Kita nay. Yeah, boy. Nabigat tulangan na yun. Pangkupay pasyaran yung pagay ko. Nagkagaro daw yun. Tapantay kitaan yung pagay mo. Makan ka, babe. Tan. Lumasod ba ta? Baba naman! Hey! Baba naman! Ibabadak ko na! Agtal na ka bayaw! Ibabadak ko na! Nyalakit na gituyan niya. Ni donut sama aja nih. Apay nga ta nga radto isuna. Diyak mo nakita na nagnadya sang wanan. Kaslan nalida isuna. Kay Jay. Hoy donut! Naliday ka, Mike. Dan sa pampanunuto ma. Oh no! Ni, madi sumungbat. Apa nga ta? Donut, ito problema niya. Madi nalatta kaya tagsaw. Si Kamambirto ito yung magkatungtong. Donut, nyati problema am. Ibagamot ata, barbaring makatulong kami. Kung Donut, kasla madi na kami kayang. Ibagamon Donut.